Ambot lang katong mga anak na karon, manabot og sanggot. Oh, suro ko bulit balay ay. Puyang mending. Sig perang rumah. Panganak pobre. Hoy, atong manghod di eskwela. Tani pula. Asus pasantok siya ko to. Dito na ako ang rumahan. Mas lalo pala pahat. Mark! Diri ra subay sa dapitalan ni ka subay to sa boss. Talan ra tong sangkutan. Kapoy sig sanggot. Ano man? Yag sa banta. Ikaw ko tuklon. Sos to o makakoy bahala na. Bading laki pag-ibinta. Kapoy sig peranggot ni. Sa ako nangot. Kasam. May kana pedagon na mag-email taro. Gumata niyo. Sus dayok. Katulukan eh. Bang tulo ba nga isa ka tulo isa ka balde. Ta. Tulsa. Mana kita ni kapitalan no? Halang juga bos. Ala, kung masakpan ta, ikaw ra magpasumbag. Sos to o makasumbagay. Punadlok balag bala. Agi may sumbagay ni papa tong Miro na tong video. Agi na kay bro. Atay, hijak mo lagi. Ngom agay. Ikaw na. Tara. Ikaw na ba? Ya kay, ya karon. Pidra. Trabaho. Asis. Dali abang patay. Sharing na naman mo nga. Sige po yung sige mamatay. Ya, masih suko itu si Papa ron. Nadali rakit sa maman. Buang masiguro ka. Masama pa rin ka nga panaman. Iba, masih subay sa dito. Sa sangkutan. Ang pahalang, subay ito sa ito. Suko-suko. Wala lagi. Subagan ta to. Suko-suko ya. Sumbagan kuto-kutohong. Ano. Balay. Uli na mas gurus lang. Ali ergo man ng sanggot. Saan man ay gedula naman pud mo. Nya man ang sanggot. Wala pa. Mana pa. Mana dai? Mana ganina rad. Dali rato kay duha gud be. Kita na ha, yak subay ko tula. Okay, mana ito. Sabi mo. Ano na mong gungura si mangon? Pagkadali aragod nyo no man nga. Ako aga ni nga gamay ra ako seksyon gadagadagan pa ko. Nyan una pa munon mo na human sa kuwa nga dagan kito ha. Dagan wag me. Oh. Sanggot. Oh, nagkakami pa. Duha gud me. Di kansi ka na mo. Duha gud me. Unya. Magdular day mo di aron. Wa mo'y plano maglungag. Sa pagdungag ka ng way kahoy. Sa man ang bugas. Kilawon. Mangawi ko. Hapiton pala ko subay ito yung sinanggutan to yung human magyan. Bantay ra na mo ron ha. Patay sa pantaron. Papa. Na ikaw mugod. Dari kagundam. Ikaw nga re. Undang mo ta kay mag-email. Please. Kuya, kapit kapuyo yung mga anakan ng mga pulpul kayo. Sagutan ba ka na nagumuma dia? Ay, sagutan gini ay. Bayang unahan ng kapit. Diba? Kuya gabok mo yung kahoy harus mangitag kahoy. Gani kan sagutan na butan ra gid sila. Matay. Galagom man ang dito sa ubos oh. Matay wala saguti ba? Los bayo na ako daw. Matay galagom gina diaw. Dire gisutan. Matay la tao wala lagi. Galagom to lagi wala lagi jud saguti lagi daan ko. Sas. Kulatahan mi gina ko ni mga bata sa partre ba? Ulat lang mo sa partre ha. Makulatahan jud ta mga buanga mo. Start. Berapa? Start. Mana dai? Begini kan Andre. Saya masih makagungungong na yung kauban dit ay kauban. 3 start. Sa pagdungag ng way bugas. 3 start. 3 start. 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 Ano? Kana pedagon. Kung masubagan ka. Ikaw ra mo sumbagan. Diri nakatindog na ka lang tanong siya. 1 2 3 start. Agi na kay bro. Atay, hijak mo lagi. Ngom agay. Atay. Tara. Ikaw na ba? Utang gid ay. Tur kunalaw. Ngahoy. Kita si Bang Gulo.
Sus. Balik ko to bay. Kulatahan dyan ako na to sa part 3 ng video. Hey, what's up mga kukok? Yo, shout out day ko kay Mariel Kadlaon o kay Ronelyn Daas. O shout out to ko kay Christy Antopina. Hello guys, salamat sa suporta sa among page o sa among YouTube channel. Si Bugay Ta Vines o bago pa ka sa akong YouTube channel, paliw kong subscribe o click sa notification bell. Ting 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 ting. Og maorto guys, salamat.